Hello guys, welcome sa ato ang Kalingawan. Naasad ta karon ang atong buhaton karon kung unsang akong panihapon. Luoy kayo guys, ang akong panihapon tan-awa. Kung panihapon, pancake. Siya. O tubig. Nanda guys. Mineral water. Ay siya guys, mura ni siya o kanang kuan sa Pilipinas, kanang hotcake bitaw. Hotcake nga tagdos. Tagdos sa open merkado. Og isa saak merkado kanang daplin bitaw. Ay dagat na dapit na naninda niya og hotcake. Lambi kay tagdos ra. Ang ibutangan ni guys, harina, kamay, baking powder o kuan, tubig, maura. Kaya na. Panihapon is purdoy. Kami mga abroad diri guys, luoy kami sa matanan kay ngano. Labi kay may kagawas-gawas. May lang sa kabuan kagawas may kaduha. Ang palit og mga gamit, shampoo, sabon, napkin, mga cleanser, ana god. Wala na. Sanilas, medyas. Kanang sweldo ipadas Pilipinas. Hahurot dito. Pat bugas. Bugas sa kasako. Sa kabuan sa kasako. Kaitan ito mo yung anchor. Hindi lang. Survive lang yapon. Survive lang yapon pa tayo. There is hotcake. Pamahaw na to gain na kuan. Katong kubos o katong pan nga naay apple jam o kape paniud to kuan ren taon utan ano yung may panhapon puro harina rag tubig daan pa doon ni hapon dagang tagtrabaho magkaon tubig. Busog na guys. Bawal makita ang ngan sa tubig. Kimingaw na ko sa Mandawi. Kanang lansawan da sa Mandawi. Kami alay
barbecuean kan kayong barbecue diha Mandawi I love it sa Lapu-Lapu may daghan na Lapu-Lapu na diha pa barbecuean mas daghan doon ang Megia prutas mas dapin sa kasada sa isa namaktan kan kayo mga silingan na nako ligay na yung prutas tagay tabi puro rom ni kuan ang ikaon dire Haring na tagay ta ninyo diha og prutas be. Watermelon atag juice. Sus kalami bugnaw pa gyud. Mga silingan ako diha mga gapahon. Hoy, mga sagat seto ka man siya. Makita ra ta pohon, mga gwapa na akong silingan. Salamat sa pagtanaw. Cebuanang Kalug at your service.